Buya ka rin dago ang tagtiyan eh. Makami nga, binangyan di ba ka na magkakat-kat ang mga kahoy, nagkagudgukod para sa unang panahon ba? Nagapan. Mga nanin ay tabo na siya mga 20 years ago. Kaya ko, karon na ako nakabalik niya. Ako. Dah, niwang kay mugkod sa kwam. Parang unggoy ka bitay-bitay. Ang hamit tarong. Moy! Mamoy! Mamoy ka? Makamingaw nagkayo ba katong karaang panahon? Moy. Katong sa una ba nga maragwa pa tay mga problema. Tapos isalig na to ang tanan sa tong mama ug papa. Buntag sa iyo, pagkaon lang taron mukaon. Kunya hangtod karon. Pagkaon lang yapon taron mukaon. Wa gid tarang tagtrabaho, wa gid tay tinabangan. Kadagko lang atong lawas, wa gid tay mga pulos. Hay. Kay numdum pagka to budala to sim papa kay nangawat sa gagmanok sa inyong silingan. Imo ra gisunog ang balhibo aron di mailhan. Nakinumdum pa ka. Katong panahon nga gikawat nimo sisilyo sa bulsa sa imong papa. Nya gibunalan ni kaniya og tumoy sa bayabas. Isukol man ka, gibunalan sa binugay imong ulo. Nya miliyo pa man ka, gisgundaan din niya og palwa sa lubi. Buhi palagi kang buanga ka. Unya karon nga dako na ka. Mao gihapon, badlungon gihapon kayo ka. Grabe ba? Wa gi ka maluoy sa imong magpapa amawa ka. Wa na kay trabaho, gipang-anakan pa nimo tanan imong uyab mamiagi sa imo ma. Daw gibilin lang nimo sa balay sa imong mama ug papa. Wa gi kay kaluoy sa ila. Mga tigulang nga gali gitagaan pa nimo dugang problema. Pag mata na yung taon, purisyo na ikadir sa yuta. Sagat na lang siguro sa langit. Amping.